Hello guys, welcome sa ato ang bagong discussion. In this video, mag-solve ko og problem nga related sa section method. O kani nga truss atong pangitaon ang iyahang internal force member nga FH kani, and then we have GH, this one, and also GI. Sige, di na ta magdugay, birahan na nato ni. Before nato kwaon si FH, GH o GI, ato sang pangitaon ang reaction at the support at point L and A. At L kay ruler man ni, only one reaction along Y, which is perpendicular sa imuhang surface. And then at joint A naman kay pin support nagi kay EX and EY. Karon by using summation of forces along X and Y, atong pangitaon ang value ni EX, AY, and LY. Therefore, summation of force along X equals 0. Natay EX equals 0. Nganuman kay, there is only one force along X. Karon kung dirita sa summation of force along Y equals 0, kung inyong naobserbaran, ang Y is duha ang pasaka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ang pababa. Munang maka-create ani nga equation. AY plus LY minus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 5 plus 5 plus 5 Tn. So based ng aning mga applied force sa imuhang truss. Kung ato ning i-add tanan atay AY plus LY minus 20 Kn. Karon kay nakakuha naman ta sa summation of forces along X and Y. In order nga makuha nato si AY ug LY, maningkamot gyud ta nga ang usa nila ani ma 0. Diri na nato pasudlon si moment. Okay. So karon diri ta mag-moment at point A. Summation of moment at point A equals 0. Kung diri ata mag-moment, therefore EX and EY equals 0. Kay diha man sila na-locate sa imuhang moment arm. Ang mabili na lang nga anon is si LY. Karon kung ato ning isolve, we have positive LY times 30 meters. Nga ng positive man, kung inyong na matikdan ang imuhang rotation counterclockwise, pasaka din tuyok din saka na pod, kana pod siya pasaka man mo nang nagsabay sila, therefore positive. O kani pong imuhang applied forces nga 8 ka buok, tanan na sila negative nganuman kana pasaka counter sila, magtagbo man sila mo nang kani negative na sila tanan. Ug mo ni ang resulta. Pero nag-usab-usab lang ang ilahang perpendicular distance. For example, kani si 1 Kn, ang iyang distance padong sa imong moment arm, this one, nakay 5 meters. Nganong 5, kanong kabalo man ta nga 5 diri unsa tay pasabot aning 6 panels at 5 meter equals 30 meters. Ang pasabot ana nga every panel, this one from joint A to joint C, panel man na nimo, that is 5 meters. This one is 5, 5, 5, 5, 5. Mo nang 6 times 5 na kay 30 meters. Likewise, kani si 1 Kn, ang iyang perpendicular distance sa imong moment arm na kay 10 meters. Kani si 1 nga naa sa imong center na kay 15, kay kana 5, 10, 15. Then kani 20 ang distance, kani pod 25 mo ni diri And this one na kay 5 Kn, distance 5, kani nga 5 Kn, distance 10, ug kani nga 5 Kn, distance 15. Kung ato ning i-calculate, we have the value of Ly nga 7.5 Kn, that is in compression. Sakto atong gi-assume nga compression siya at joint L. Kaya na naman tayo value ni Ly, we can now solve the value of AY using summation of forces along Y. Munang naatay
AY plus LY minus 20 kN, and therefore na kay AY nga 12.5 kN, that is in compression. Nahuman na natog solve ang reaction at the support. Karon ato nang kwaon si FH, GH, and GI. Kay kanimang tulo ato ang pangitaon, FH, GH, and GI, pwede na ta diri nga part mag-cut kani nganuman kay silang tulo automatic naman nimo nga maputol o maigo pag mag-section method ka. Masiparate nimo ang truss into two portion, kaning gamay nga portion ug kaning dako. Kay ato man siyang gikat, ato yung always i-assume nga ang atong sense of direction is in tensile force. Munang dirian natay GI, GH ug FH. Kanipod nga part natay FH, GH ug GI. Karon atong isolve ang value ni FH, GH ug ni GI sa kada cut portion sa imuhang truss. Diri ko mag-start, and then pag makuha na kong tanang value aning tulo gamit ani nga truss, ato na pong isolve gamit ani nga truss kung pareha ba sila og answer ra gihapon. Ato nang sugdan og solve. Kung atong i-evaluate ni nga truss, natay tulo ka internal force ug tulo ka external force. Unsa man na imong external force ani? Kaning applied load, 1 kN, 1 kN and Ly. Dayon ang internal katong truss nga ato ang naputol, FH, GH ug GI. Kanang imong HJ, IJ, KJ o KL, dili na nato na hilabtan nga naman. Kay diba ang section method is a direct approach. Nagpasabot, kuwao nato directly ang gipangita ra nga specific nga internal force. Kay kanimang tulo ang ipangita, diha ta mag-focus. Kanang wala na cut, dili na taangay mabalakaan na kay dili na nato na sila gikinahanglan. Ang section method is a direct application of first law of Newton and summation of moment. Diri mangita tagway nga sa unsa kang paagi masolve nato dayon. Take note kung mag-moment ta at point H, makuha nato si GI nga naman atong isolve. To find GI, summation of moment at point H equals 0. Therefore, FH o GH equals 0. And 1 kN is not needed. Kay kana si FH o si GH o si 1 kN, automatic man sila maigo sa imuhang moment arm. Munang dili sila kailangan nato. Unsa na may mga forces nga mabilin? Naatay GI, 1 kN and also Ly. Makuha nato si GI nga naman na naman ni value si Ly. Munang pinaagi ni ini maka-create ang equation nga negative GI times 5.33 meters minus 1 kN times 5 meters plus Ly times 10 meters equals 0. Naakay kay diha man na counterclockwise pagtuyok siya padong to the right, padong to the right. Ang imong GI is padong to the left, nagtagbo sila mo ng negative. And then times 5.33 meters. Ang pangutana karon asa gikaning 5.33 meters. Ato ra nang isolve karon taud. Minus 1 kN. Ano man? Kana siya moatim og saka, pasaka, kani panaog man magtagbo gina sila. Kanya matikdan ang rotation, magtagbo. And then kani padong diha pila yang distance, di ba? This is 5 meters, manang natay 5 meters. Kana pasaka, pasaka, pasaka. Din kani pod pasaka man mo nang nagpositive da diri times 10 meters kay this one is 5, this one also is 5, mo nang natay 10 meters. Karon before nato isolve ang value ni GI, ato sang samton asa tagikan aning 5.33 meters. Kay kining 5.33 meters mo ni ang height ni GI padong sa imuhang moment arm o sa point nga asa ka nag moment. So this one until this one kay mao man na iyang perpendicular distance atong isolve ni nga value to find the height HI. So this one munang diri natay h atong pangitaw ng value ni h
ug kani siya nga triangle, kani nga angle ato nang tawagon og theta. Maka-create ta og duha ka triangle nga similar. We have this large triangle nga naa siya height nga 8 meters ug sa iyang base na kay 15 meters kay 5, 5, 5. Ang problema aning smaller nga triangle kaning naa si height h is ang only given is ang base mo nang di ta ka-solve niya ani. Ang logic ani to find h ato sang pangitaon si theta. Si theta atong kwaon ang value gamit aning larger nga triangle. Atong isolve, we have tangent theta equals opposite na kay 8 meters divided by adjacent. This one na kay 15 meters. Therefore, we have theta equals 28.07 degrees. Karon kay na naman tay value ni theta, we can now solve the value of h. Munang naatay tangent theta nga ang value is 28.07 degrees equals h. Kay mo man imong opposite over adjacent. This one 5 then 5 mo na natay 10. Therefore we have h equals 5.33 meters. Kung inyong namatikdan, ang design sa truss is equally distributed ang ihang distance. This one is 5, kanipod 5, this one is 5. Diba? 5, 5, 5. There is another way of finding h without using trigonometric function. We have kay equal man iyang base of distribution 5, 5, 5. We can now solve h by multiplying 8 by 2/3. This is 1/3, this is 2/3, and this is 1. Again, 1/3, 2/3, and times 1. Muna kung atong i-times ang 8 times 2/3 na atay h equals 5.33 meters. Pareha ra og value sa ato ang pag-solve ganina. Karon kay nasabtan naman nato asa tagikan atong height nga or distance nga 5.33 meters. Gamit ani nga equation ato nang makuha ang value ni GI. Atong isolve natay negative alpha x nga nagrepresent kang GI times 5.33 minus 1 times 5 meters plus Ly nga 7.5 meters times 10 meters equals 0. Shift solve equals natay positive 13.13 kN. Kay positive man, sakto atong gi-assume nga si GI is in tension. Karon nahuman na tog solve si GI. Napatay kulang si FH og si GH. Atong isunod og solve si FH. Unsa kay atong buhaton aron makuha nanto si FH? Take note kung inyong tanawon og balik ang given nga truss, kana si GH og GI kung imo nang i-extend ang ilahang arrow, di ba connected sila at joint G? O kung mag-moment at joint G, makuha na to si FH nga naman. Ma-zero man ni si GH o si GI. Mo nang naatay sa mission at of moment at point G equals 0. This one. Therefore, we have GI and GH equals 0. Ang mahitabo ron si FH na lay mabilin nga walay value. And we have remaining forces natay FHX, FHY, 1 kN, 1 kN, and Ly. Kabalo ta ning 1 kN kay diha man ta nag-moment, di kini ma-zero. 1 kN, 1 kN og Ly. Pero basig naglibog mo ba asa man kugikan aning FHX og FHY? Kung inyong tan-awon ang force FH, wala siya na-locate along X or Y axis. Nakadiagonal man ni siya. Therefore, para mas dali nimo ning ma-solve, imo ning i-component into X and Y axis o imong bungkagon. Kung mao na imong Cartesian plane na siya along quadrant 2. Therefore, na kay FHY positive Y axis o FHX negative X axis. And this is your angle theta. Muna kung makuha tag equation using summation of moment at point
G mo nang natay FHX times 5.33 meters. Asa man nagikan kaning height? Kay from this point up to this one perpendicular distance, that is same naman ani mo nang natay 5.33 meters. Pero nganong positive man na si FHX? Kay pag rotate nimo ana going to the left, kanan apod balik going to the left, going to the left, kanan apod siya going to the left, mo nang nagsabay man positive. And then plus FHY times 5 meters. Nganong 5 meters? So si FHY mo man na iyang direction, ang iyang perpendicular distance padong sa imong moment arm na kay kani. Di ba 5 meters man ang distance ana? O nganong positive siya? Kanina sa y axis nga positive pasaka, therefore nagpasaka. Kay kani pag imo nang tuyo ko nasay pasaka ng kana pa-up siya, kana pud pa-up na imuhang FHY, di ba pasaka pud mo nang nagsabay man na kay positive. Minus 1 kn. Kani nga 1 kn ang gipasabot ani. 1 kn. So kani mo atin pa siya pasaka. Pasaka na kani pababa nagtagbo man sila mo nang negative times distance nga 5 meters minus 1 kn, this one. Panaog man ni siya na kani pagtuyok yung pasaka na kani nga distance, this is 5 plus 5 mo nang nakay 10 meters plus ly pasaka saka na kani pod pasaka nagsabay 5 10 15 mo nang nakay 15 meters equals 0. Karon natong kuhaon sa ang value ni theta para makuha nato si FH. Di ba mo ni ay mohang theta? And this is also theta. Kay kuan man ni sila similar triangle. Therefore, ato naming na-solve ganina, we have theta opposite over adjacent na atay 28.07 degrees. Atong balikan atong equation. Munang base aning equation na atay FH times 5.33 meters times cosine 28.07. Ang pangutana nganong cosine man? Kay si theta na locate along x-axis. O ayagud kalimti kung asa ang angle mo na ang cosine. Plus FH diri nag-sin ta 28.07 degrees minus kani nga part same mo naghapon na diri na imong ly is 7.5 kn. Ato ning isolve para makuha nato ang value ni FH. Natay alpha x nga nagrepresent kang FH times 5.33 times cosine 28.07 plus alpha x times 5 meters times sine 28.07 minus 1 times 5 meters minus 1 kn times 10 meters plus 7.5 times 15 meters equals 0. Shift solve equals natay negative 13.82. Kaya nakakuha man taog negative 13.82, mali di atong gi-assume nga si FH is in tension. Ang tinuod di ay ang exact nga sense of direction ni FH is in compression. Paduot siya at joint H. To find GH, maningkamot ta nga mangita tag certain point kung ganahan ta mo gamit og moment nga daghan ang value nga ma-zero para dili lakay ta maglisod. Kay si GH man di kita pwede mag-moment at joint H nga naman ma-zero man ni siya na mo man itong pangitaon mo nang dili ta pwede diri diri pod kung mag-moment ta at joint G di pod pwede kay 0 mangyapon imong GH. Usa ka way nga pwede ta mag-moment diri ta sa imuhang joint I. Pero ato sang hinumduman nga kay nakadayogonal man ni si FH ug si GH, ato sa gining i-convert into x and y axis. Therefore ganina naman tay FH at quadrant 2 kung imong tan-awon kung mo ni atong Cartesian plane si GH naa sa quadrant 3.
mo na yung component negative x o negative y. GHX o GHY. Negative o kanipod negative. Kani nga angle ato ning tawagon og beta. Munang summation of moment at joint I equals 0, taking counterclockwise as positive. Therefore, we have GI equals 0. Kani? GHY equals 0. Nga naman, di ba mo naman ni si imong GHY, kay imo naman ang component si GH. O si GHY, maigo gid siya sa imuhang moment arm mo na siyang 0. Og FHY equals 0. Kani, di ba si FHY, maigo siya sa imong moment arm. Mo nang nag-0 ta diriya. And 1 kN is not needed. Kinsa nga 1 kN? Kani imuhang applied load at joint H mo man ni si 1 kN. Mo nang ang mabili na lang nga forces, we have FHX kani kay dito man na sila padulong, and GHX again kay diri na padulong, layo ra kayo, mo nang maka-create sila og perpendicular distance. 1 kN this one, and LY mo nang naatay FHX times 5.33 meters. Again this height, kay si FHX padung man to the left, ang iyang distance, perpendicular distance kaniman, this is also 5.33. Ug nganong positive, padung man na siya to the left. Wala nagpasabot ha, kay padung siya to the left, pag moment nimo negative yun dili. Again, pag mag-moment ta, dili na kay nato makonsider kung along negative ba na siya o along positive sa iyang x and y axis. Pag tuyok na to diri, mo attempt siya padung to the left, di ba? Kana padung to the left, then pagtuyok padung na po to the left, mo na nagsabay sila ni FHX, mo na nagpositive ta. Plus GHX, pariharaman og situation ni FH, positive gihapon, then same distance 5.33 minus 1 kN nganong minus 1 kana pasaka kani panaog, nagsugat sila. Distance is this one, 5 meters, plus LY, again pasaka gihapon kana pud pasaka, na kay 10 meters equals 0. Karon para ma-solve nato si GH, ato sa ning pangitaon ang value ni beta. Ato sang isolve si beta. Kung mo ni imuhang given nga thrust, di ba mo ni ang location ni beta. So kani nga triangle ang ato ang i-consider para makuha si beta. Kung inyong hinumduman, kani nga triangle, nakuha na nato ang value ani, di ba mo ni si H? Nga atong gisolve ganina, nga na value nga 5.33 meters. Therefore, makuha nato si beta nga naman, given imong H o given po ni nga distance. Kay hinumdumi, 6 panels at 5 meters. So, this is 5 meters. Therefore, si beta, we have opposite nga 5 meters, this one, divided by adjacent nga H, we have 5.33, and we have beta equals 43.17 degrees. Kay natay value ni beta, makuha na nato ang value ni GH. Munang kung atong balikan ni nga equation, we have negative 13.82 times 5.33 meters times cosine 28.07. Again, kani nga value is mo ni ang value ni theta. Ato naman ning na-solve ganina. Pero basig nakapangutana mo, nganong nag-negative man ko diri nga pag moment na to at FH, positive man iyahang value. Nganong ang atong gi-substitute nga value ni FH, negative man. Muna ato ang angay nga hinumduman. Kay same raman nga figure ato ang gigamit o same nga sense of direction atong gigamit ni FH, na kay kani man atong gigamit, di ba? Pag solve nato ani ganina nga atong pag-assume nga si FH naka-tension, atong nakuha is negative. Na kay pag solve po nato ni GH, same raman ato ang gi-assume nga naka-tension gihapon siya. Wala pa man nato gi-correct into compression. Ang mahitabuan ni karon mo nang
Kay tension pa man na, wa pa nato gi-correct, ato yung gamiton ang nakuha nato nga value sa dihang gi-assume nato si FH nga tension. Kuhaon nato ang atong first nga nakuha nga value ni FH katong negative. I hope nga inyong nasabtan ang ako ang punto. Then plus GH times 5.33 times sine 43.17. Mo naman ni ang value ni beta. Di ba? Ang pangutana karon nganong sine. Kay si beta na along y na diri man ta GHX man ta. Again kung asa ang angle mo ang cosine. Nag-sine ta diri kay si beta na along y. Kay kung napani siya along x, automatic mag-cosine ta diri And ato ra ning gi-copy paste ning duha ka part, 1 kn og ly which is 7.5 this one. Kung ato ra ning isolve, we have negative 13.82 times 5.33 times cosine 28.07 plus alpha x nga nagrepresent sa imuhang GH times 5.33 times sine 43.17 minus 1 kn times 5 plus 7.5 kn times 10 meters equals 0. Shift solved equals natay negative 1.37 kn. Therefore, mali atong gi-assume nga si GH is in tension kay ang tinuod, ang iyang sense of direction is in compression. Karon ako'y laing pamaagi sa pag-solve. Diba si FH o si GI atong nakuha? What if kuhaon nato si GH di nga dili ta mo gamit og moment pero mo gamit ta og summation of forces along x and y. Ang atong goal karon is isolve nato si GH along x ug along y. Dapat ang imuhang summation of forces along x is equal sa imuhang summation of forces along y. Para ato nang mahibaw-an, atong isolve si GH. Pero ay kalimtihang ang value ni GH atong nakuha is 1.37. Ato nang sugdan. To find GH using summation of forces, mag-una ta sa summation of force along x. Kung atong tan-awon ni ato ang given nga truss, kaning nga part, kaning pinutol nga portion, we have ang forces along x na atay GHX, this one. GHX, and then napod tay GI, this one. Diba ang value ni GI kanya itong na-solve is 13.13 kN nga naka-tension, sakto man eh. And FH kani FHX natay negative 13.82 kN. Si FH nganong nag-negative man ta diri kay again kani gihapon nga sense of direction atong gigamit. Mura pong gihapon atong gi-apply na wala pa man nato gi-correct ang ihang o giusab ihang sense of direction, ang negative nga value ato ang kuhaon. Ato nang isolve, we have negative FH times cosine 28.07. Asa ni gikan kang FHX? Nganong cosine kay si theta na along x. Then minus GH sine 43.17. Kani GHX. Nganong sine kay si beta along y. Minus GI kani. Kung atong i-plug in ang mga value na atay negative times negative value of FH nga naman. Diba negative man na, so mo na itong gi-plug in. Kung kani usa ka negative, nag-represent ni sa ilang sense of direction along x. Kay si FHX naman along negative x-axis. Then cosine minus GH minus 13.13 kN. Value ni GI. Kung ato ning i-solve, we have negative times negative 13.82 times cosine 28.07 minus alpha x nga nagrepresent sa imuhang GH times sine 43.17 minus 13.13 equals
0. Shift solve equals natay negative 1.37. Kay negative man, we have GH equals 1.37 kN compression. Diba? Parihara itong nakuha. How about kung magamit taog summation of force along Y, this one? Kung atong tanawon ang mga forces along Y, we have kaning imuhang GH or GHY nga unknown. We have 1 kN, this one. 1 kN, this one also. Ly nga 7.5 kay along Y man taan FH. Ang gipasabot nga FH ani kanimi imuhang FHY. Ug mo ni ang mga forces along Y. Kung atong kuhaon ang equation along Y, we have ang pababa natay 1 kN, 1 kN, and then GHY. Munang natay tulo ang pasaka, we have Ly, FHY, pasaka man na. Natay duha. Therefore, we have FH sin 28.07 nganong sin kay si theta na along x na y naman ta. Minus GH cosine beta. Again, nag-cosine ta kang beta kay along y naman siya. Muna imuhang GHY minus 1 kani minus 1 plus Ly kay pasaka man si Ly equals 0. Again, mura ng timanan ha, pag summation of forces, dili kita mag-consider sa distance. Pero pag summation of moment, ato yung i-consider ang iyahang perpendicular distance. Karon atong i-plug in ilahang value. Muna natay negative 13. Diri unknown man mo natong pangitaon. Then Ly 7.5. Kung ato ning i-solve, we have negative 13.82 times sine 28.07 minus alpha x nga nagrepresent sa GH times cosine 43.17 minus 1 plus 7.5 kN equals 0. Shift solve equals, again, naghapon tayo negative 1.37 kN. Mura gihapon, negative 1.37 kN, that is also in compression. Karon nahuman natog solve si FH, GH ug GI. Na si FH ug si GI gikuha nato pinaagig summation of moment. Si GH pod gikuha nato in two method. Summation of moment and then summation of force along x, and the third one summation of force along y. Og nakita gyud nato sa side ni GH nga katong tulo same ra og value ang ato ang nakuha. Karon basig makapangutana mo, what if katong mas dako nga portion sa truss sa gikan sa tong pagputol mo to ako ang gamiton? Can we get the same value of FH, GH, and GI? Para di ta maglibog, atong next solution base adto nga truss. Muna nito ang second cut portion nga mas larger. Kung inyong obserbahan ang forces nga external na kay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 kN, 1, 1, 5, 5, and 12.5. Muna tanan imuhang external forces o imuhang mga applied loads. Ang imong internal, we have FH, GH, ug GI, tulo gihapong kabuok. Ug muna atong target nga pangitaon, mag-start ta. Kung inyong matikdan sa kining figure, pwede na ito makuha directly si FH. Kung mag-moment ta at G, automatic ma-zero si GH ug si GI, makuha na to si FH. Atong unahon si FH. Ganina, atong na-solve si FH, mo ni ang value 13.82. Dapat makakuha tag same value ani. Ato nang sugdan. Summation of moment at point G equals 0. This one. Diha ta nag-moment, we have mo nang therefore GI equals 0. GH equals 0. Og FHY 1 kN and 5 kN is not needed. Nga naman, diha man ka mag-moment, maigo man si 5 kN, mo nang dili na siya kinahanglan.
Si 1 key input kung imo nang extend, di ba maigo pod siya, dili siya ka-create og perpendicular distance between sa imong moment arm. Munang dili nato siya kinahanglan. Unsa po ning FHY? Hinumdumi nga si FH is naka-diagonal, di ba? So imo ginang i-component along x and y axis. Munang si FHY diha mo gina maigo, munang dili pod siya kinahanglan. Ang mabili na lang si FHX. Munang ang remaining forces, we have FHX, AY, this one, and 1155 kN. 1155 kN. Kay kanina nga 1 kN o kanang 5 kN, dili na kinahanglan. And then, we have this one, FHX o FHY. Kaya kung inyong tanawon, si FH, diri sa tong Cartesian plane na siya along quadrant 4. So therefore, positive x, negative y. And this is also angle theta. Karon ato sang pangitaon ang value ni theta. Di ba ganina mo man atong theta, this is also theta. Sa atong bago karon, this is also theta. Sa kani nga theta, they are alternate interior angle o kani pod sila alternate interior angle. Same rag value. Munang naghihapon ta 28.07 degrees. Karon ato nang kuha natong equation gamit aning moment at point G. Natay negative FH times 8 meters times cosine 28.07. Mao na siya ang value ni theta. Nganong negative man? Pagtuyok diri going to the left, kana pod going to the left, na si FH is going to the right man. Mo nang nagtagbo sila, therefore negative diri Unsa man lang 8 meters? Amo ning distance from point F to point G. Di ba? Padong man ito si FH X. Pila may ilang perpendicular distance mo ning 8 meters. Plus 1 kN times 5 meters, this one. So kung imo extend na si 1 kN, pila man yang perpendicular distance, kani mo na 5 meters. Plus 1 kN times 10 meters, kani. So we have 5 mo na yang perpendicular distance. Nganong si 1 kN o kani nga 1 kN positive man. Di ba? Pag rotate nimo na pa down siya diri nga part, saka na po din pa down, di ba? Magsabay sila ni 1k. Hindi man ka pwede nga pagtuyok, muritso kag pasaka. Imo gina siyang always i-rotate pa down, no? Matim siya pa down, down, down. Munang silang 1kn, nagsabay sila. Plus 5kn, this is 5 meters ang distance kanipod. 5kn, 10 meters ang distance. Likewise, si AY, pasaka man, pagtuyok ni mo ana, going down, down, down. Nagsugat man mo nang nakay negative 12.5 kN times 15 meters nga perpendicular distance 5, 10, 15. Karon kay natay value sa ato ang equation og only one unknown na pod nga si FH. Ato ning isolve negative alpha x nga nagrepresent sa imuhang FH times 8 meters times cosine 28.07 plus 1 times 5 meters plus 1 times 10 meters plus 5 times 5 meters plus 5 kN times 10 meters minus 12.5 times 15 meters equals 0. Shift solve equals natay negative 13.81 or approximately 0.82 kN. Mali atong gi-assume nga si FH in tension, kung dili di ay ang correct nga value is 13.82 kN compression. Munang kung inyo na matikdan, same ra sila og answer sa katong smaller portion nga thrust nga atong gikuha og sa kaning larger nga portion. Karon atong isunod og solve si GI. Kung inyong nahinumduman ganina kang GI, nakakuha ta og 13.13 kN tension.
Kay si GI man atong isolve, maningkamot ta nga nakay paagi nga si FH ug si GH ma 0. Kung inyo na matikdan, kanang si FH ug si GH at point H, kung inyo nang i-extend, mag-connect gina sila. Munang kung mag-moment ta at point H, that is this one. Therefore, FH and GH equals 0. And we have remaining forces of GI, this one, and AY. And we have 111555 kN. Kanang 111555, dili na sila ma-zero, nga naman, dili man ka nag-moment. Maka-create man sila og perpendicular distance. Karon kung atong kuhaon nato ang equation using summation of moment at point H, we have kani. Atong sabton nga nung ni came up ta ani. GI times 5.33. Di ba kani nga height ganina atong gisolve nga 5.33, which is similar na ani nga height. Muna natay 5.33 nga nung positive. Kay pagtuig diha kani mo ating pagbaba, di ba, going to the right, then saka na pod going to the right. Kani pod going to the right mo nang positive. O kung inyo na matikdan ang 1 kN, kani nga 1 kN, 1 kN, 1, 5 kN, 5, 5, puro positive ilahang nakuha nga naman. Di ba kana silang unom is downward? Pagtuyok nimo ani kani downward, din saka na po downward dire sa imong left portion. Di ba nagsabay sila mo na nakuha ta og positive. Og distance ani kani nga 1 kN padung diri na kay 5 meters. Kana nga 1 padung diha na kay 10 meters. Then kani nga 1 kN padung diri na kay 5, 10, 15. Mo ni siya. Kani nga force 5 kN padung sa imong perpendicular arm diha kani nga distance na kay 5. Kani nga 5 kN padung diri na kay 10. Ug kani nga 5 kN padung diha na po kay 15 minus 12.5. Kay kani pasaka nakana pod pag-abot sa iyang left nga portion panaog mo nang nakay negative. Dayon 10, 15, 5, 10, 15, 20. Mo nang natay 20 meters. Ato na ning isolve para makuha si GI. Alpha x nga nagrepresent sa GI times 5.33 plus 1 kN times 5 meters plus 1 kN times 10 meters plus 1 kN times 15 meters plus 5 kN times 5 meters plus 5 kN times 10 meters plus 5 kN times 15 meters minus 12.5 times 20 meters equals 0. Shift solve equals nakakuha ta og 13.33 kN. Pareha ra gyapon sa atong na-solve ganina. Kay ato namang nakuha si FH og GI, atong isolve si GH. To find GH ganina nakakuha ta og 1.37 kN compression. Dapat same value ra gyapon atong makuha karon. Kung inyo pong namatikdan again si GH kay naka diagonal man by component method natay GHY o GHX. Kay diri nga Cartesian quadrant 1 man siya, positive y, then you have positive x. Ug mo ni imong angle beta. Karon mangita ta og location nga daghan ang ma-zero kung asa ta mag-moment. Munang diri kita mag-moment at point F. Kung mag-moment ta diha kinsa man ang ma-zero, this one. We have FH equals 0. Kaya diha man maigo gyud si FH. And GHY equals 0, this one. Kana GHY 0 gihapon. 1 kN and 5 kN is not needed nga naman. 1 kN, this one, and 5 kN is not needed kay automatic sila maigo sa imuhang moment arm. Dili sila ka-create og perpendicular distance. Therefore, ang remaining forces we have GI, kani, GHX, this one,
we have AY, and 1 key N, 1 key N, 5 key N, 5 key N. Mo ni sila. Karon para ma-solve nato si GH, ato sang pangitaon si beta. Ganina mo ni ang value nga nakuha nato kang beta 43.13. Di ba diri naman ta nag-beta ron? That is alternate interangle, same ra nga pug value ani nga 43.17. Mo nang makakuha taron og equation nga 13.13 kN mo man ni ang value ni GI times 8 meters nganong positive. Di ba pagtuyok pag going to the right siya, no? Going to the right, tuyok na pod, going to the right, saka din going to the right, nagsabay man silang GI, this one. Munang nakay positive. O kani nga height, di ba gihatag mo ni ganina sa truss, that is 8 meters, kani nga height. Plus GHX. Same ra gyapon situation sa GI. Munang nakay 8 meters times GHX man ni. So therefore nakay sin beta. Nganong sin kay si beta na along y na x man ta. Kani by sa x naman ni plus 1 kN times 5 meters kani siya. So pilay distance niya ana. Kung inyo na matikdan si 1 kN to 5 kN, puro sila positive. Nganuman tuyok din pag at padong niya sa left, pa down, saka na pod, padong sa left, pa down na pod, mo nang nagsabay sila nga downward, mo nang nagpositive ta diri Ug mo na ilahang mga distance. Minus 12.5 kN kay kani pasaka. Ug kani kung padong na ta sa left pag rotate, panaog man siya. Panaog times 15 meters, we have 5, 10, 15 kana nga distance kay diha mo ka nag-moment. Di ba kung imo nang isaka kana nga distance, that is 15 meters. Kung ato ning isolve, we have 13.13 times 8 meters plus alpha x nga nag-represent sa imuhang GH times 8 meters times sin 43.17 plus 1 times 5 meters plus 1 kN times 10 meters plus 5 kN times 5 meters plus 5 kN times 10 meters minus 12.5 times 15 meters equals ship solve equals natay negative 1.37 kN. Munang mali ang atong gi-assume diri nga si GH naka-tension kun dili compression iyahang sense of direction. O atong na-prove gyud nga sa smaller portion o larger portion same rag value nga ato ang nakuha. Karon kung atong i-summary ang ato ang mga result, we have sa kaning duha ka portion nga atong gikat natay GI nga tension, FH nga compression, and GH nga compression. Diri na human ato ang pag-solve sa kini nga certain problem. Ug ato yung nakita nga bisag asa ta mo choose, it's either sa katong mas gamay nga cut portion o katong mas dako, same ra gyud ang value nga ato ang makuha gikan niini. Sa sunod nako nga video, mag-solve ko og another problem nga dili na ta kinahanglan pa mokuha sa iyahang reaction at the support. Og diri natapos ang ato ang discussion. Shout out sa DI kang Engineer Arnolfo Ricaplaza o Engineer Jack Pakulanan. Muni ang mga maestro nga gahi sa mechanical engineering sa UC. Og salamat kayo sa inyong pagtan-aw and see you on my next video.